Hi guys, magluto dahil kog batong guys. Mao na akong lamas, kamatis, ahos, bombay. Din sa gulan dahil na kog itlog. Ayan. Ato nang ilunod ang ahos. Dayon, sunod na to ang atong bombay. Ato sa siyang pa-brown nun guys. Ayun, atong isunod ang atong kamatis. Simpleng recipe lang ito guys. Ayan guys, ato na ilunod atong batong or sa Tagalog sitaw. Ato siyang ilunod guys. Ayun. Ayan guys. Guys, bukal lang ayun. Ito na siyang lundan o itlog guys. Itlog. Ito siyang haluin. Ano siya guys, sasagit. Gupan na sana ko ito.